Damn, Missy Mari got beats. Hello guys, so today is Saturday and it's 1 p.m. in the afternoon and kuan kayang adlaw karon murag muulan or dili ni 50-50 kung muulan or dili. So as you can see guys, gamay ra gid kay ang tawo karon because it's Saturday. Hapon pod mingaw gid siya. Karon mag-stretching ko. After mag-stretching, mag-chest workout ko. Ato rin ko sa COC para mag-shooting lang, dula-dula sa mga kauban dito. So magsugod na ko karon sa akong chest workout, naman na mag-stretching. Sige na. So guys, kay ako pabugat, patone raman ko. 20 ra ka pounds each, 20. Then para dili lang, para di ko pabugat. Mao lagi balik lang ko. So 4 sets of 15 repetitions siya. So the last one will be my video, the 4th set. So sugod na ko.
So guys, no, nahuman na ako akong wala gid na ako nahuman ng workout. Nakoy isa ka workout nga nabilin ang dips. So dito ra nako ni buhaton sa eskwelahan kay ato mugod ko dito mag itsa mag shooting lang para para nako shooting and kuan po dito na po din ko mag abs workout or core workout kay para doon na din kay sa akong boarding house o makauli ra din ko kay time is essence is time na. So time is important na lang so na ako diri karon sa eskwela no, na diri akong amigong karon ra natawagan na karon ra na teksan. Tura si Busing Katipay. Busing ba na nimo? Oh. Grabe oh, panalay kay purma ba oh? Ay. Ikaw day. Wala. Uy, idol. Yawa. So mano na ako ang vlog kay ako sa ning kulatahon ning isa diri kani kulatahon na nako si Stanley Pajardo. Dili na sila kakuan ni Pajardo kay mubo man ni siya good, mubo. So mano na ako kong vlog guys. Don't forget to like, share and subscribe. Gamay ra kong video karon then see you on the next video. Bye.